Maayong adlaw mga ka-Fiscal EJ. Usa sa mga allegations sa articles of impeachment batok kang Vice President Sara Duterte mao ang giingong misuse sa confidential funds. Mao ni ang usa sa pinakabugat nga issue nga gipasangil batok kaniya. Apan samtang nagkadaghan ang mga opinion sa social media, nagkadaghan pud ang mga sayop nga pagsabot sa balaod. Usa sa pinakasikat nga argumento mao ni confidential gani, ayaw nagpangita og resibo o ebidensya kung giunsa paggasto ang kwarta. Daghan ang nagtuo nga tungod kay confidential ang pundo, dili na kinahanglan og supporting documents o dili na kinahanglan susihon kung asa napunta ang kwarta. Pero mao ba gyud na ang gisulti sa balaod? Dili. Ang word nga confidential wala nagpasabot nga walay accountability. Ang confidential nag-describe sa operation, dili sa obligasyon sa gobyerno, in this case the Office of the Vice President and the Department of Education, nga ipakita nga legal ug husto ang paggamit sa kwarta sa katawhan. Unsa man di ay ang confidential? Ang identity sa informants, ang surveillance operations, ang intelligence methods, ug uban pang impormasyon nga kung mahibaw-an sa publiko, mahimong makakompromiso sa law enforcement o sa national security. Unsa man ang dili confidential? Ang obligasyon sa OVP ug DepEd nga ipakita na ang public funds gigasto sumala sa balaod. Mananglitan, gigamit ang confidential funds aron bayran ang usa ka informant sa anti-drug operation. Natural lang nga dili ipagawas ang ngalan sa informant. Dili usab ibutyag ang detalye sa operasyon. Protektado na sila. Pero dili pasabot ana nga wala nay dokumento. Kinahanglan gihapon adunay vouchers, resibo ug supporting documents aron mapakita sa mga authorized COA auditors nga ang kwarta gigamit gyud para sa usa ka legitimate confidential operation. Ang kalainan lang, restricted ang access niini. Dili kini public records nga mahimong tan-awon sa bisan kinsa. Mao bitaw nga nahimong dako kaayong legal issue ang mga pangalan sama ni Mary Grace Piatos ug uban pang mga ngalan nga makita sa confidential fund documents. Sa tinuod lang, pagbasa pa lang nimo sa listahan, murag menu sa food court kaysa listahan sa mga confidential informants. Mary Grace Piatos, Fernando Tempura, Carlos Miguel Uwishi, Chippy McDonald, Jay Camote, Miggy Mango, Dudong Barok, Dudong Bunal, Dudong Darong. Kung dili lang ni official government records nga giimbestigahan sa Senado ug sa COA, abi gyud nimo og cast sa usa ka comedy skit o promo sa food festival. Pero dili ta magpadala sa katawanan. Kay sa legal nga punto sa kaso, dili ang pagkakatawanan sa mga pangalan ng issue. Ang tinuod nga issue mao ni. Tinuod ba gyud nga mga tawo ni silang Mary Grace Piatos, Fernando Tempura, Carlos Miguel Uwishi, Chippy McDonald, ug uban pang mga pangalan sa listahan? Ug kung tinuod man sila, nadawat ba gyud nila ang confidential funds? Kay kung dili sila ma-verify nga tinuod nga mga tawo, dili na na-issue sa confidentiality. Issue na na sa corruption ug accountability. Mao nang sayop kung moingon ang uban nga confidential manggod, ayaw nagpangita og resibo. Dili enough nga adunay resibo ug supporting documents. Ang issue, tinuod ba ang mga tawo nga nakapangalan sa maong dokumento o gigamit ba gyud ang pondo sa lehitimo nga operasyon? Hunahunaan ni ninyo. Kung ang pasabot sa confidential dili na kinahanglan og ebidensya sa paggasto, unsa na lang ang mahitabo? Pwede na lang di ay mo gasto og milyon-milyon nga kwarta unya moingon lang confidential manggod. Kung mauna, unsa pa may pulos sa audit? Dili kana mao ang balaod. Ang balaod na nalipod sa confidential operations, pero wala kini nagtugot nga mahimong taguan sa pag-misuse sa kwarta sa katawhan. Again, baliko nako. Confidential ang operation, pero dili confidential ang paggasto sa public funds. So, dinhi lang usa ko kutob, kini si Fiscal EJ, ug kita-kits sa sunod nga Bisaya Legal Explainer. Daghang salamat.